Yo, what's up mga kuys? Karang adlaw day nami diri sa Kitkay Mall mga kuys no, kay nami gipalit ni Parinjani. Sa diyang mag-intro non tami ni Parinjani mga kuys, na day nakaila sa mo diri mga kuys no, so nagkaway-kaway sa mong likod, so si Parinjani gikilig pon murag wate. Samtang kamulo mi gistambay-stambay diri sa mall dala pa bugnaw, nagpili-pili sa mi diri mura bag mamalit. Akong amigo to sa likod turo dito naglantaw-lantaw pa mura bag mapalit. Curious lang daw siya mga kuys, kay grabe daw kanindot pagka drawing. Lantan ako ang drawing ako. Lantaw-lantaw ni mong drawing? Oo. So na ako drawing, okay ra? Okay naman. Okay naman. Wapo nung kayo. Di kita na ako ng mga drawing ako natanan. Ano na yung drawing? Kana ako. Kaya kayo ba? Grabe ko. Isa ni si Kwan, Babalo, si isa ni artista. Gini, oh. So mo to mga kuys nang gawas na migmol no, kay wala na dito ang gipangita ni Parinjani, so dire na pud mi sa kugon. Samtang kamulo mig baklay-baklay ni Parinjani mga kuys no, bisag naa na mi diri sa landong sa kilid, grabe gid kainit, nang lisngaw ang kainit mga kuys. Didto naman unta migikan sa kugon mga kuys, so nya kini man gud si Parinjani na daw siya gustong paliton diri sa Kitkay Mall mo tong nangadto mi diri sa mall mo tong pagabot na mo sa mall wala man ang iyang gipangita, so namalik na pud mi diri sa kugon. Nagsige na lagi mig tuyok-tuyok diri hantod maghapon. Unya pagabot na mo sa cruising mga kuys, na nakay rin mig tricycle padulog kugon mga kuys, sa kamera doon ni Parinjani ang pasayro na ug tuwa siya dito sa atbang mga kuys. So tang kamulo na mig sakay mga kuys, si Parinjani wala gilingi-lingi, murag taas gini yang una ba. Pre. Og diring napita naabot ra gyud mi kugon mga kuys no, naa na mi diri sa kuan kilid, dito mi sa tabok mga kuys, diri napita ba o diya mi mamili mga kuys. Og naibulong lang kuan ning Parinjani kay nagsige na lang mig tuyok-tuyok dire, wala gyapon namili unsa kay gipangita ning mananap ka ha. Og mao tong ningon ko siya mga kuys nga pre pamili na pre, kay naa ta diri sa ukay-ukayan, og niingon na pud siya mga kuys nga dito dadapit sa unahan kay naa nindot nga mga karsunes, so mao tong namaklay na pud mi. Og diring napita naa mga chuy-chuyan dire, oy mga chuy tirada dia. Das magi. Sige. Gaya kay masayog budot bay. Adi po ni basta-basta ni mga taga-kugon day mga kuys, kay naman ni mga geng-geng dire dayo sa mutanang nag-una o kanang grabe geng-geng dire na dayo. Gwapo kay Guan bay o, Sando bay, Sando. Simbang gabi na part. Gwapo kay Guan o. Oh, basin wala mo nanulod ha? Wala mo nanulod. Sa akong mama nga nikating ko karon ay pagsaba. Shout out day ko sa akong lula. Ayaw mo pagsaba. Marami klase. Itugan. Ikaw. Wapo kay bay, Nike. 3 million na akong kuan ka gold. Allah, gold bay. Natotay ko buhay ko lang ako. 3 million. Ang sapatos na gold. Grabe ka mahal. Grabe kulba gini mga bata sa kugon mga kuys, digid basta-basta halos mga geng-geng manenedesas. Grabe nalingaw gini Parinjani mga kuys, ang himuot. Gusto po unta mi mag-video mga kuys, kaso kalubato na gyud ang among kamera mga kuys. Pasensya gid kayo mga kuys. So salamat sa inyong paglantaw and God bless mong tanan.